ano? Nupate mo yun, ikaw na ka. Napasi kay ka, nalagi bima. Napasi bima. Ay, una din siya mo, kuya, balik ka mo, kuya, kamo ba? Kuya, ba siya ba, kamo ba? Awalay! Chowning bro, masidi, julia mo tapo pang trabo. Nang na ibo matam puno magtu chite natra. Yung masinige mo nang masinige. Kung ka ba matatanggo pero. Lamlaan mo ka na mo to sa iyong nagpusalap pero. Ay na hayag sinang masiin nga naman eh. Ay na yung sila ba kagam di kanano sila kagwe ba? Kaya? Jutak ba julia mo ba? Nagpong pa mo sumba kamo ko sa barang nga ay kagay bro. Ha? Ay kagay bro. Ay kagay bro. Nashigi yung masih tadok na nang sakkiwayani. Usik ko na naningtam na yung masih tadok na sakkiwayani. Matam puno magtanang na ibo tom na nalay papami na tra. Sakko! Sakko taro! Nang sa haga ay sa kada bulate. Makam puno makka nang na isu alam na biyang liya ay sa ay sukagi. Yung nuko ka pangam na bukan ba ay na miyo ay sa kaya kaya tali. Masigi na magtro. Nang na ibo sa tra tali ba. Yung magpuro ibig na minay baby. Nubiyo ibig kaya na. Hindi na pinapamda. Sa araw pa nung daw kaya kaya tundoli. Tola bilay na ako ibang pradura. Nung daw kaya kaya tuway ni. Matamang da. Yung ginipin ang sipo. Potong mo ang malahanda. Mamsok pa men pamdura. Walang patento lang ba? Kung ay sige magdayin na pasok ka hutin. Kanay na siyang kayo! Nang na ibo amam bagaligi talap pakara purlaga. Nang na nupa kuri mo ko hekta sita nga mo yaro. Ay syo imay pa ihey tamalabi mo. Shell chabul thada dina matik chama mi ho ne no bagit khonat git. Interview kiya yaw. Adu shell pigeon ba like tabde ki puna mic. Masih puna mak lai bana tholi bana tra. Lai ba? Nakuno ba? Ime kaya kaya. Sakali ka pagpundra baso. Ato pala na isip punta ko na nubiyan ang tali. Ato nang na. Ay di eme ni. Kawak ngotre hajdra. Yudo. Ngor ka ito pag imuhuta. Awalay. Nung lingon ko na baso. Ay kuya ang hakon mo rin na. Magulo nang bumiyaga. Kaya hindi hakon yung gagamatro. Ay imay pa na. Matik chama mi ho ne no bagit mo shell chabul thada dina ihey tamalaga. Hatta hoti. Galihiri. Hatta hoti sindo kolaga. Nakoy mayang takaro. Ay haris. Yung masinga sidigi tadok na. Sakti naman. Chalo. Sino soy? Nangino ko si. Sugar tama. Chalo. Abo, naiutak pa siya. Ito ang babago. Nasay mo, nuksina mo. Tayo. Nasay mo, nuksina mo, babo. Mama pa na machabu karigi nung shiroy lagi. Ay siyo. Nakoy po na makuloy na nung shiyen. Ado. Ay siyo pala daw din natin na. Interview kaya yoki. Ado. Shelby siya bang daw dagi. Punamak may tiki ba rin. Hey, Diego. Nangi kuram chado. Jakarta na pangtupugol boxing championship na gold medal lauri hay dun ngarang Manipur gi mapang kun mo tapang na tado na nungay pagod gi paudo nung tadro ado ay di yung ngauri nga pamabak na do kagudro ba din ito Abo, ay ko'y kuramzan. Gold medal tangag pa do. Ay ko'y kuraya sutarong gani ko, babo. Ado, babo. Kari Ay ko'y kuraya do. Pidaro ba?